Humana nato na bisita mga heritage sites dinhi sa lungsod sa Liloan. Karon laing talan-awo na usab ang atong suruyon. Dinhi lang sa Suroy-Suroy, Liloan. Liloan, angay ka nga pasidonggan. Liloan, kaanyag mo lilihitogan. Mga suruyan, padayon nato pagdiskubre ang mga interesting things that makes Liloan like no other. Ang ilang mga produkto nga gama sa kamot, mga lamian nga delicacies, ug atong sination ang paglambo sa ilang mga purok. Dinhi lang sa Suroy-Suroy, Liloan. Ito kalipay, latas sa katuigan, kakugi ang Liloan. Kung mobisita ka dinhi, makakita ka ning klase-klase mga ceramics. Tungod kay ang lungsod sa Liloan is a home to a number of ceramics manufacturers usab. Gikan sa mga gagmayng mga kaang ngadto sa mga dagkong jars. Ang paghimo og butang pinagi sa lapok usa ka ancient art. Dinhi sa Liloan, makakita kag daghan kaayong manghimo niini. Sa akong pagsuroy-suroy sa ilang lungsod, mihapit ako sa usa ka manghimuay og mga kaang. Ang Liloan kay rich of clay. Mo na ang usa sa panginabuhian nila dinhi kay ang pottery making. Unsa man di ay ang gamit sa clay. Ang clay kung sagulan og tubig nagpakitag plasticity, unahimong flexible. Mao makaporma-porma ka sa gusto nimong buhaton kung aduna lay certain proportions. Ug gini kauga na unya sa imong giporma, pwede nimo siyang paimuslan sama sa flower pots o di ba ka vases. Manong, dugay na ka nagsugod ani maghimo og pot? Sa pagbuhat lang, muapot na og mga 36 years. 36 years. Mm. Ikaw gitighimo ani tanan o napog kay mga kauban mo? Una akong mga anak. Imong mga anak mo ni sunod sa imong skills nga mahimo og Silbi, pot. mo ay nagsunod og silbi nga na ako nag-guide nila. Kani siya nighuman naghimo ani tanan asam ni distribute. Nagi mo i-shop na may Waon lang ni siya sa kumpanya. So unsa may una atong buhaton ani? Tuloy. Walang waon. Lapok ni siya, lapok. Lapot. Usually pila man siya ka minutes mahuman. Kadali ra ni siya? 1 minute. 1 minute humana. Forma na ni siya. Pama na. Para sa gatong mga nagsugod pa. Kapag sugod pa lang, ingon tang wagi ka mao, pamudangat na na bisag. Binuan gid. Binuan ang daganon. Sa isa ka buta na to sa isa ka oras pila man ka inani ceramic kaning ani klase nga ceramic ang mabuhat. O trabaho lang yun. Ning muabot na siya mga 50 ka po. Sa isa ka oras. Pila ka adlaw ni siya muga. Kuan Na muga. O pinakaduol usa ka semana. Basta 1,000 ang gidaghanon ni niya. Mudagan ni siya ngadto sa usa ka buwan. Tuod man, wag yun na ko si Piata ang pagsuway kung unsa akong kini pagbuhat. atong suwayan karon unsa man paghulma. Ay kalimti, flat form. Kailangan na to bas-on atong kamot para makahulma tagtarong parani. Sa 1 minute nga training, mo na imong makuha. Mo na kailangan mulungtad yung tag 1 month nga training para makahimo tag ingonani. One more. Atong i-perfect. Okay. Kaduha na kong mugna. See? Before and after. See? Dapat na ang kasing-kasing sa imong gibuhat og passion sa imong giobra aron nindot og daghan usab kag mahimo. Kinsay magtuo nga pinaagi sa lapok, makabuhat kag maanindot og butang nga mapahimuslan gyud nimo. Unsa pa'y nakapabangtog sa lungsod sa Liloan? Ang tubag, nara niini maong establishment. Kung mobiyahe mo og norte ayaw si Piata paghapit ang titays dinhi sa Liloan ug pilawi ang ilang lamian kayo nga delicacy ang Rosquillos.
1907. Was created by my great-grandmother, Margarita Frasco. Basically, she created the Rosquillos. And until now, it's been 105 years old. Successfully, it's still here with her blessings, of course. So I'm actually very grateful that you guys are here because I just want to thank everyone that's, been shopping here for the last 105 years. Basically that. Well, the most important thing for us is basically the Rosquillos because that's our, we're the pioneer to that. We're the original. But then we have Otap as well. We have Galletas de Carmen, Galletas de Bato, and Hojaldras. But our fast-moving, of course, is, the Rosquillos. Ano mang gibalik-balikan yun sa mga tao ang Rosquillos din sa Titay? Well, first of all, I have to say it's the taste. And why would somebody buy a product if they didn't like it, Yes. or they weren't interested in it, or if they didn't give it as a pasalubong, or so basically I have to say it's the taste of it, and knowing that the taste of it hasn't changed for the past 105 years. So I have to say that since 1907 to now, I have to say that the taste hasn't changed because people are still buying our Rosquillos. I would like to invite you to come to Liloan and by the National Highway. I'm sure if you go up to the north or go to the south, you'll see us. We're on the either left or right hand side. Please come over and we're more happy to cater to you and give you our products. Gawa sa Rosquillos, ang masi sa Liloan lamian usab kaayo. Dili yung problema kung pagkaon lang, di ba? O dili lang ka na. Napagay kay lami ang pagkaon nga matilawan dinhi, samtang ikaw magsuroy-suroy. Nga risad sa ato ang koan, munisipyo sa atong plaza, every weekend natay murag mahugog farmers market wherein ang ato ang mga local vendors mamaligya sa tubangan sa munisipyo, anything from fresh fruits to fresh fish, the fresh catches of the day, even to freshly baked or roasted lechon. Kasagaran sa mga travelers nga mobiyahe og north, mohapit gyud dinhi sa food street sa Liloan para mutilawan nila mga klase-klase mga pagkaon sama ni sinugba, kinilaw o guban pa. Tara, atong tanawon. Saan na isda ate? Duhaw na siya, sir. Ha? Duhaw. Duhaw? Tilugon na siya. Tilugon. Sa'yo meaning sa tilugon? Why kontra? Kontrado o mga isda. Pwede sa tanan. O, para sa katong ganahan kay kinilaw, ang ilang kinilaw diri tag 20 pesos lang o ang ilang lukot tag 5 lang. Affordable gyud kayo. Okay. Food tasting ta. Lami. Ani mo diri sa Liloan o kailangan ninyo matilawan ang ilang lamian kayo nga lechon baboy. Sa atong pagbalik, atong kumustahon ang mga proyekto nga gibulig sa probinsya sa Sugbo dinhi sa lungsod sa Liloan. Pagpangga